guys! Madung adlaw ni Jung tanan. Welcome back sa among channel. Ay, Lixie Vlog. Ay, Lixie Vlog. Kag si Lixie kamulo ng kaon na ng ice cream. Kaya na may bisita dari. Nja, karon guys, magdungag ko og kamuti. Remix ni kamuti og bulanghoy. Hampuong na budget kajog mga bulanghoy. Mga bulanghoy. Hampuong na budget kajog kamuti na. Dagko. Eh, nagdaro naman na tus kamutihan nila sa mayor. Nagdapod si Jadari, kaya lagi may bisita ang hampuong ning abot dari. Si Ate Lilian. Hindi, mau ni guys, ang dengagan ron. Kamuti. Ang dagag kamuti. Ha? Kamuti o kay bulanghoy. Magpakpak, siyempre. Asa man ka be? Gawas mo. Okay. E magpakpak si Mama Dari. Magpakpak sa kudari guys. Sagdira man ang mga background diha kay arhi magaditas abuhan magluto. Ari ko magpanit. Panitan ni na kay panitan ni na ning kamuti kay magdampo man sila kamuti og bulanghoy. Ilawom ni nang bulanghoy. Inja ibabaw ning kamuti. Tara guys, magpanit ko dari arag iga nga daari. Ang puong kamuti. Tabangan ko sa Uncle Roy nga gwapo. Tiya ganahan. Pero dali ni ka bagnas. Unahan ram ning kuan. Bulanghoy. Tabibo na sila dito sa gawas. Pero bibo pa ni pirak pakay. Ay, mas kuan ni abot guys, turami. Isa-isa mga agi ko sa isa. Agi. Li. Bye, Brian! Barisan pag kunog kinilaw ni Bulanghoy. Yang ang kunoy nga gwapo. Nagkilaw pag may lab ni T-reverse guys o pangsi. Kuha. Bisi po yung guni-guni na itong isda. Para ba po'y putiun nga kamuti na? Putiun. Nagdaro day jang papa mo na nagpasulabig. Kamutig panggawas ang mga dagko hampuong ng kadyo. Ha. Kiskisan rin siya. Ang bulanghoy kini man tabang kiskis pagpakan mo gud na. Ate pa ni kamuti ha, dagko. Pero ni sulabi ra magbukpok ag uban. Na ibang mga nagdaoto na. Ay. Sabi kaya apa isa? Arang. Kami aja nih. Na may iba ning tamto magawan. Huh? Iban bang na yung mga itim ha? Skisa ra. Skisa na dahil ko. Na may kwan o doy, bubu. Kaya ba? Diya, ganahan ang kira na. Wala ka na. Ganahan o day. Kaya niya tingin ito nga. Lugdog ko na itim-itim. Na. Yan na may na. Ako ang halalami rin gini kay orange. Napakit eh. Dugay-dugay pa daw ka kamuti. Dugay man lagi pa nakap lagi lang mayor kamuti kaya nagdaro pa man. Kay ni uwan man hapon ba to ni uwan? Sang adlaw. Wala nga humok na darohon. Ibu ni kinan anay inja. Pangkisan na ugasan tarin. Kailangan mo ning ano? May pailaw. Ano kamuti? Aw di day agkuan. Bulanghoy. Happy birthday mo pailaw. Agoy. Ba gadid. Ewan to ko. Sumbang ko. Basi na lang. Lagi po.
Ini ko kinabuhi. Lingaw-lingawan naman yata yung kinabuhi. Basi na lang yun. Ise! Di ba nipot dun, ha? Ano na? Oh. Yan na ba? Kaso na ning dagko, kaya ma... Agay hapit. Dagko, manggol, dugay maluto ba, doy? Siya, pagbuha ka na ng lamiag ko, ano, ha? Ang lamiag siyang unod. Orange. Dapat murag kuan. Uy, haninganda na. Ano kasi kamas? No. Murag singkamas. Pero yelo, agdihang unod. Madyo po. Lama. Hilaw ko na doy. Ini. Bukbukon man. Bukbuk. Oh. Kaya iban guys, kuan guys, kalabias dihang pagka. Di ba yan? Bukbukon. Ug natawo pa, manunuway. Karaan. Manikaraan. Karaan na no. Lain na magtingag. Hmm? Lain na dihang unod. Tiguang na. Kilawan na. Kilawan ba guys kanang ngay terek. Murag terek na si Jana. Kaya pag kailamig yung unod. Maadyo pag unod rin. Kasi klase din yung mga kamutiha. Okay, maghugas na naman. Nag-100 ko na. Sika. Hapit ko puno lang gana. Isi. Ay, hugas sige ako yan. Para kabutang, ganda din hanggang ko, Roy. Sabangan ko na ari. Kaya kala na kabisi lagi sila dato. Chika-chika kay panagsara lagi ng kakita. Kaya gikan pag Japan lagi na yung bisita. Paling ko. Ang buong kaado. Nangat ko sa imo pasulabi na rin sa kusina. Mingdua sa hanggang ko, Roy. Dabar pag may labit tribos kaya nagkilaw. Isda, pero parisan lagi dari. Lamit ng parisan. Okay. Di na, dingado na naman ay kay ang kamuti may luto sila bigdaghan ay. Ilang ng kamuti na kaya gamay rin magbulanghoy. Iba ko ang bulanghoy. Okay. Pindot naman na, adoy na naman magsabaw. Forever! Ya, aso-aso na dari guys, oh. Itak ang na. Aso-aso na dari dali. Hinalay sa ang gwapo. Lagi sa buwan pa to, ha. Pero itak ang nanakay. Dari sa kus likod adoy kay magpupo ko na rin patula. Na naman pa'y dari. Mau nang hapupo na pod kay hangihatag dari. Mang bisitang hampuong pod. Hampuong ang patula. Hampuong pagbisita. Tara di, ah. Inita dari, guys. Unsa na kaniyang litos daari hapang aliliig hapit ang litos kay naman pus ilam sa patulang butang. Di ara darag higda. Nay gunting nay? Di may ngana. Sa pa, ug ingana ba? Tara darag higda. Man humok man nganaon. Na. Ngana. Balik ko. Humok ram di ay. Agaban man gud gahi. Gahig. Gahig kasing-kasing. Mangita po tos iba babasig na apa. Signay man. Si bay basin bag na nang gihigda. Bilin sa tunha datong duha. Di ara dag litos dadari nay. Maadyo kang litos dari nay. Na arka presko ka jud gidahang kuan dahon lahi ra gid tos atubangan nga hanggi tamnan dadto to dapit sa tapat sa sibuyas kay dadto mo ko nag tanom lahi ra gid gidahang porma. Kare mo ra jud hampuong jud ka jud dahon ni ja. Tigbabaw os tundan. Rin na lagi. Lipay gid ko. Haman. Dito ba kanang sa kanang lagi atupuan. Unsa ka na lagi sa atop ag kanang nay patula sulabi na sa atop. Ag dadto po kuan. Masing nila. Hala day naghigda daka. Di Gani ning tago nay. Wow. Di Dapoy gamay di Guwang na. Kuha naman kitang utanan. Guwang. Nay, habir sa nay. Kung ano pa na si Jam. Hala, di aman dahil nang higda, nang gitago. Sa bagay tang kaplagon. Makakuot, ito danig
Ala, diara da. Kalipay dyan ni mamupog nga ni Nay, no? Mato ko man. Ito apa yung ibabaw da ka? Haba. Sa pa ha? Yung atuon. Di ah. Di ah, dapat kalipay batin-batin. Dapat isa Di ni maunay. Hain. Hain ba? Sabaron. Di ara. Hala, rang daghana jud guys, di ah. Kita ba mo guys kay liso lagi ng panan ako nakatari sa ang eyeglass. Nanaka na adad to ang giingan guys nganing hapit na mo atus abuhan. Katay. Silabi ng ilahang bunga. Nandiyan katong buwak dito sa garden guys. Ingana to nga buwak guys. Ang gip silabi dito tanom sabod. Sabod. Kajuring na. Dako na. Sige pagpamuwak guys. Di na natay lima ka buwak na. Kuan, hampuong ka adyo ka rin isa dia. Wala ka naman na. Okay guys, tangiran niyo jag maluto nagkuan guys. Tong gitak-ang naman datong kamote ug balanghoy kay mga an man dya. Tara mo bisita dia. Hi baby. Hi, say hi to my channel. Ay, ikaw na si Lilian Anthony. Lilian and Anthony. Hampuong kadyo na. Nino. Okay guys, naluto na jud. Jada, hukad ako kay mga namin dito sa gawas. Lah, kumbatihin na sa gawas. Kaya isa kay di ko makadata grabing inita. Tara, mga ana. Tara ka mong bisita guys. Hi guys! Nakalag na dyan sila ni floor. Sa kasimana dyan po ko rin. Sa kasimana na nakita. Sa kasimana. May ka mo si Mana pa. Kami dari ka asa pa. Sinanong. Asa pa may nakita. Sunod po hon, mula agong gyapon ko dani. Inja, sige, maglaag kay. Tutok ra mo da nag-aso-aso na. Wala ta kajaging dang. Sige. Sige. Puting bato. Manok. Tapos puting bato. Ay ikaw ay man na mo. Asa man? Kupa, siyempre. Wala sa kangadto. Madyo na sa isa kay. Kadto katong pista, katong kamis mayor. Motiuna ni mo nga to. Sige, nga mo Kaluto na patang Lilian. Inaadugo ba? Lami alagay. Lilian, mamiri ni Lilian. Sa pangaan mo. Amot na. Ikaw ano te? Mga antanin nyo guys. Kami lagi po rin. Si tatay na si mukaan. Hello guys, mga magkaroon tagay. Di mo kapamuti na kayo. Kami akay. Kawira. Maglaway na po tayo kasi yung tagkat ni. Bitaw. Ayun. Ikaw na galing nagsugba. Pero buwan na kita. Sumba. Hala mang ipaila, magkuhan, patulang. Ay nga na. Hilabtunan ka dyan ang ijahang himisong. Bye, Ate Lilian! Bye! Magkita-kits lamang ta sunod puhon. Ayan, salamat Kay Salamat day. Deol, rabitaw. Te, deol, rabitaw, te. Igora mo, tagbong. Pilaray pag tagbong. Himos lang baka labog ni pamulig sa pa. Sa kamuli at Lilian. Anong dali ako na kamulit eh. Mubalik na po day. Dudala ka day. Sabado na magkambana day. Balik pa si Dayan. Balik na po. Balik ang laag day. Ha? Ba, lollipop. Ba, lollipop ko no. Tanawa, pangitan to chocolate kan. Salamat ha. Salamat eh. Bye. Mahamit sa tag. Bye, Day. Ayo kagaw na kay maho na ko ti. Mau. Dari ko na. Bakit pa na naikila? May mga himisong, te. Siya Lilian okay ra sa. Ako na mahong abuhan. Uy, gano'n. Basta ka bagang naaping. Darang ganahan da. Ang puong kadyo. Wargit tabangan lagi mong kuante. Maman sa niya mo kamot-kamot. Bye. So ganyan.
Bye na, Bini. Bye-bye, guys. Bye. Bye-bye. Hampir siya yung biyahe ko, no? Murag arang lajua. Bye, guys. Bye! Bye, Bibe! Love you, Taisa. I love you. Magkagumot para magbalik ng Japan. Hey! Nagbabalik kong Japan, nagkagubot.